Gikalipay sa usa sa lead cast sa GMA Prime series nga The Master Cutter nga si Max Collins sa reunion nila ni Dingdong Dantes sa mga GMA action series. Samtang gipaniguro ni Max nga matuman gihapon ang work-life balance bisan sa iyang busy career. Aning report. Juggling different hats si Max Collins. From being a hands-on mom, entrepreneur, model, ug bida sa The Master Cutter, makuha gihapon daw ni Max ang work-life balance. I try to do my best that day, wherever I am. Nakakabaliw talaga. Nagpapamassage ako. Yun yung malaking tulong. My vice is massage, yeah. Because I have a lot of stress. So, taking care of myself, my health, mentally and physically is very helpful. Bisan sa iyang busy career, ginasiguro gihapon ni Max nga duna siya'y panahon alang sa iyang 5 anyos nga anak nga si Sky. When I'm with Sky, I try to be fully present. Like kapag magkasama kami, sa kanya naman yung attention ko. Gikalipay sab niya nga makatrabaho sa GMA Prime series nga The Master Cutter si Dingdong Dantes nga mao'y lead actor sa maong GMA action series. Ilabi pa nga ikapila na sab sila nag-uban sa trabaho sa pipila ka mga pelikula. So it's nice to be working together again as mature adults. So iba yung atake namin sa mga eksena. They're more it's easier to work with him now. Mas may tiwala kami sa isa't isa sa eksena kasi we know each other's acting styles. Samtang mas daghan pa daw ang angay atangan sa The Master Cutter matag gabi sa GMA Prime. Marami pang sikreto ang mabubunyag. Maraming marireveal. And lalo na kay Audrey pa lang kasi si Audrey talaga, she's on the search for the truth. And when the truth unfolds, wow, there's so many revelations to come. Mailhan na sab daw ang palaban nga karakter nga gibidahan ni Max nga si Audrey ug mapasabak na sab sa aksyon si Max. I'm excited about that. I've been training for action stuff since matagal na. So baka ngayon magka-moment na. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.